Ko nga nahibaw nga dunay simbahan dinhi sa mga Franciscan pagkaron pagi ko kasaka 47 katuig na ning pista nga 27 28 nako katuig nga pari wagi ko ka duaw sa inyong simbahan pero nahibaw ko nga naa ni simbahan dinhi. Maayo kay naimbitar ko, so mamatay na lang tingali ko, di kita ko kasaka ng simbahana. Nga nindot kaayo, no? Di ba nindot? Murag di may kumbinsido na nga. Nagduda mo nindot yung simbahan. Nindot kaayo ang inyong gipamalandungan nga tema karong pistaha. Uban kang San Vicente Ferrer, mapadayunong mapahimugso sa presensya sa Ginoo. Nindot kay ni siya nga tema inyong gipili karon. Nakasuway na ba mo nga kanang naa mo sa presensya so sa katawo nya mo ra mo nakuyawan? Naduna na ba'y presensya nga kanang murag excited kay mo diha sa iyang presensya? Mo nakuyawan mo sa iyang atubangan. Kasuway na mo? Gawas atong estudyante pa mo kay makuyawan mo gyud tubangas maestro labi na mo di mo kaandam. Kanang presensya pag nakuyawan mo, wa mo kusabot kanang nakuyawan. O kang kinsa mang presensya inyong gipangandoy nga maana amo. Siguro ingon ta adto ganahan ko nga adto makaadto ko sa presensya sa presidente, di ba? E magpasilpi dayon sa presensya sa presidente, pagpakudak niya, paghambog niya, no, amigo presidente, nagpakudak. Or siguro kitang tanan, nagandoy kita nga, maka-adto kita sa presensya sa Santo Papa. No? Tubangan niya, makalingkod na ito, makapaminaw ta niya. So kining presensya, importante di ay kayo ni siya, no? O niya, namalandong ka mo, nga nining tuiga sa piyesta isi parokya kauban sa atong padrikura ug sa komunidad sa mga Franciscano dinhi nga mupadayon kamo sa pagpahimugso sa presensya sa Ginoo. Nga nagpasabot ba nga inignaa mo naata mabati na to ang presensya sa Ginoo. Dili sa simbahan, nabati na ninyo ang presensya sa Ginoo. Klaro magkain no? Niya mo bitaw muhilom kita, niya mo mati kita, makabati ta sa kasagrado, sa kabalaan, sa pagkaanaa sa Ginoo. Una kasuway na mo ana nga dili lang sulod sa simbahan bisan ansang ligara kanabang nakasinati mo that sense of the sacred or gitawag siya religious experience, that there is no mistaking about it, that you experience the presence of God, that you are in the presence of God. Nakasuway na mo, anak? Kaya bitaw ang giingon sa salmo, doon ay salmo nga nindot kayang giingon, tagamtama og tanawa ang kaayo sa Ginoo. Magic pala yun ka, no? Murag presensya to sa Ginoo, no? Di ba katong, ha? Saan ito siya? Tawaan niyo yung simbahan? Dugdug to, no? Di ba kinundo mo sa Karang Testamento? Katong kidahan ni si Elijah, adto to sa bukid, aron makakita ko nimo. Di ba? Hinang ginuno mo atong istorya, ha? Palayo sa istorya itong dugdog, no? Diabot ang dugdog, kilat, kayo, wa ang Ginoo, kanina ang Ginoo. Gentle breeze. Presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Ginoo naaman na sa tanan, pero dito sa kasinitian ni Isaias, dito sa gentle breeze. Huyuhoy sa hangin.
Mga igsoon, daghan kayong paagi nga mapahimugso nato ang presensya sa Ginoo. Gani sa inyong gitigiyan na gisupaya, no? Kung kitanaw ang tema sa iyong sulat nga gipadala, presensya sa Ginoo. Una, makita diha sa atong pagkahiusa, the presence of God in the community, the presence of God in our unity, the presence of God in our love for one another, synodality. Na diha ang presensya sa Ginoo. Mabitaw nga kumahinumdum mo ang karaang the first community of Christians, nidaghan sila. Kay ang mga tao nga nakakita nila sa ilang paghinatagay, sa ilang paghigugmaay, niingon ang mga tao, look how they love each other. Tanawa ragot, giunsa nila paghigugmaay, ug nadani sila. Kay nakita sa mga wa nakaila ni Kristo, giunsa pagpuyo sa mga unang Kristohanon, ug nadani sila. Mao man ay synodality, mao man ay tinud-anay nga pagkakomunidad. Buhi ang Ginoo diha sa ilang community. Importante kay na, no? Adilan ta mo adto sa community, adto mo sa iyong pamilya. Tanawa, buhi ba ang Ginoo diha sa pamilya? Nga magtan-aw ang uban niyong silingan, makaingon, wow, ninduta aning pamilya, oy. Makabati kita sa presensya sa Ginoo. Or moingon ang kalain silingan, unsa pa ni sila nag-away? Giyawaan matingali na sila, di ba? Presensya sa Ginoo. Lain nga presensya sa Ginoo, ibutang man na ninyo through Laudato Si creation. Naman na diha, God is so truly, vividly, really present in creation. Nagasinati na mo Ginoo sa creation. Kanang butan-aw mo og unsa may paborito ninyo, kanang nay ganahan mo na magi-part sa kanang ang uban kanahag-uwan, murag ganahan kila kanang murag na ang kinuus-uwan. Ganahan pog sunset, sunrise or dawn. Unsay paborito ninyo nga nature, part of nature nga makaingon mo nga naaging Ginoo dire? Daghan no, daghan. Ako ganahan kay kog mag-uwan. Labi na nagtuo bitaw sa uwan, ganahan ko mag-meditate ana no. Tingali kay sa una, bata pa ko, mag-uwan ko, gusto ko maligo. Dagdag-daga sa uwan. Mo inig-uwan, ganahan kay ko maminaw lang sa hinagbong sa matmaha. Pero din naman, yung building, di na mo kabatis uwan, no? Di na mo kay bahaw, nag-uwan ba? Magkabantay lang inig-uwan, guwa niyo sa kasada, uy, nag-uwan di ay. Pero ko sa atong mga payag sa una, dinis Urhilyo, di na mo mabatis uwan. Magkabantay na mo sa uwan kung mabahaan na mo. Pero kanang kanindot sa uwan, kanang matag lusok nga mahagbong, di ka sa langit nga mahagbong diha sa atop, diha sa dahon, pas kang magic. Pero nawa na siya. Presensya sa Ginoo diha sa kinaiyahan. Nindot baya nga ato na siyang tan-awon pag-usab. Nga ato na siyang mabalik pag-usab. Nga ato nga makita, mabati, masinati ang Ginoo diha sa iyang kinaiyahan. Kay ang kinaiyahan iya gibuhat mas Ginoo. Yung mo man siya pagka-Franciscans, di ba? Bisan og naibong bitaw ko nga Franciscan pero si San Vicente ba niyong patron mo nga Dominican? Murag ecumenism ng siguro, no? Tanaw niya na sa Father Mark, no? Pero nagpasabot na gina nga, bisag asa ka nga order, na usara ba gina, no? Inuura ba gina ito? Siya man ang tinubdan sa nagkalalaing gasa, charism sa simbahan. Tudloa, sultian tala mo, kay Pilmiro pa man ako ning misa, yawa ni siguro makamisa pa pag-usap din eh. Okay rag, daso na kung wali. Dire mo masuko.
awa sa giboy mahimo kung ako ni tason. Mahimo ninyo ani magbagot-bot ra budi kahuman. Tuas sa gwal ito, Padre, mubo mo tagayo. Nagasuway ko ana kana bitang presensya sa Ginoo. Dugay pa niya taas panighanay napa ko sa lapis introduction. Tigmisa ko sa Lapu-Lapu sa taga-Lapu-Lapu ko. Tigmisa ko dito sa mga sa seminaryo pa ko. Kada Sabado gid magmisa ko sa Shangri-La. Ako tigmisa sa Shangri-La sa nasayan mo ko sa San Carlos Seminary niya. Ganahan ko adto gid kada Sabado. Nami dito kay adto kas lang buffet ni kahuman. Pero ba to taga-Lapu-Lapu ko uli ko. Nya dayo sa ka Sabado misa na ko. Pero kanang kap seminary mo pag hawang kayo kung gibati. I don't know sa ito problema na ko nga. Hawang kada bitaw hawang, no? There's something lacking, sad. Bagulanon ko ato bisag nakakaon ako buffet sa Shangri-La. Dito ko dapis dagat. Dito ra ko. Hantod nangit-ngit. Alas 4 mo nag-misa diya, alas 3 ba to? So, taas-taas ko panahon naglingko dito. Yan kaunahon ako, Ginoo. Hawang magiging gibati ko, Ginoo. Di ba sa karaang testamento, mupakita ka sa imuhang presensya, pinagi o green book? Nangay ko green book, kay nakadugog kong sharing itong babae nga, mag-uul kay siya. Ingon siya, Ginoo, let me see rainbow. Piyong siya, pagmata na, hey, rainbow. Sus, ipaya na, inawa iyang kaguol. Kinihang Ginoo, ako tong sundon tong babae. Ginoo, let me see rainbow. So, piyong ko, pagmatawa pa yung rainbow. Hapit na mangit-ngit. Patiwa gini rainbow, ngit-ngit na gud. Ngit-ngit yun, wagi rainbow. Nag-uol ko, wagi rainbow. Di tingali ko pinanggas Ginoo, no? Huwag ko pabatia sa presensya. Di pagkasunod subuhan, nagkasal ko, kakatedral. Pagkasal na ko, taga-Timex. Ya, prior pagiranan, ako'y rilo nga, nindot nga Timex. Nindot ka to ilang itong iglo nga nindot kayo. Gipangayo. Pero nindutan na mong rilo eh. Ako na nabi, abo to sinasud sa kong ong. Ako na po gihatag, mo na niyo. Nagbahay ko pagkahuman. Gihatag ba ito na ako eh. Wala ko'y rilo. Pagkasal na ko sunod bulan, human usa ka semana o duha ka semana ang milabay nga wa ko pakita ang rainbow. Gihatagan ko back sa akong gikasal kay iyang papa supervisor sa Timex. Tabi Padre, salamat. Wala og idasa ba mo seminaryo. Pag abot ako dito, unsa kani gihatag no pagtanaw nako. Exactly the same watch nga akong gihatag. Bag-o. Ninulandong ko, mao to say rainbows Ginoo. Nagpakita siya nga, na ako ba nimo? Na ako dili lang sa rainbow nga imong makita, kundi sa mga kasinatian nimo, sa kaayo nimo na masinati sa uban. Presensya sa Ginoo. Yung presensya sa Ginoo, of course, kining ibutang ninyo dito kay 800 years ba ni nga anniversary nga gihimo ni San Francisco ang bilin, no? Nagtuon ko sa Roma. Dito mi aning lugar niya diin sa Grisyo, no? Diin gihimo niya ang unang bilin. Langob gihapon, no? Di ginapiyat nindot kayo, laglay pag nagtalak ko to sa langob to dito ang unang bilin. 800 years na ang milabay. Nganuna tayo biliron, gisugdan siya ni San Francisco. Sa usay tuyo, aron mabati nato in our own houses, in every church, the presence of God through ni picture nga ang bata nga na tao. Presensya sa Ginoo. Maigsuon, ako nagingon, importante kayo ni siya. Nga mapahimugso nato ang presensya sa Ginoo. Pero
ang kamatuoran baya tinuod man na siya maningkamot ta pagpahimugso sa presensya sa Ginoo, pero ang lain kung ato na siyang balihon, ang lain, the other side of that reality, the other side of that coin is that actually there is no place in this world where there is no presence of God. The world is filled with God's presence. Gani, muna sa giingon sa Salmo 139. Tanawan na ninyo, nagihimong kanta, nindot kayo. Where can I run from the presence of the Lord? If I go to the heavens, you are there. If I go to the depths of the sea, you are there. Asa man ko mudagan, mupalayo sa presensya sa Ginoo. Sa ato padiay, ang hagit nato dili lang pag-usa sa paagi sa pagpahimugso, mao ang actually to develop that sense of the contemplative spirit. Kana bitang makakita kadayon sa presensya sa Ginoo. We are all called to develop that sense of seeing God, contemplation, ug mao man ay atong nakalimtan. Ngano nga dili na ta makakita sa presensya sa Ginoo, ngano nagsige na tagpangapkap asa ang Ginoo, when in fact God is everywhere. Our life is filled with the presence of God. Ug ang Ginoo kanunay mipadayag nato. Muani ta sa simbahan. Wow. Mo ni pinakagrabe nga presensya sa Ginoo. Ug mo na sa ebanghelyo, the bread of life, bisan kinsa nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, dili mamatay, muhunong lag ginhawa. Di ba, no? Mamatay lagi ta. Actually, ang sa Ginoo, nakainom na mo, sa may gipasabot na nga di mamatay. Kay sa Ginoo, tanan, buhi. Kamu nga naminaw nako, o katong gilubong ninyo niyaging simana, buhi ito, at tubangan sa Ginoo. Because God is the God of the living. Dili siya Ginoo sa mga patay. Mo na pagsabot ha. So wala labot sa akong wallet. Balik tas presensya sa Ginoo. Saon ang hagit nato kabahin sa paghipahimugso niya ng presensya sa Ginoo is to develop that sense of contemplation. Nga makita nato, mahikapan nato ang Ginoo bisan diha sa mga ordinaryong hitabo sa atong kinabuhi. Ngatong makita ang Ginoo, mabati nato ang presensya sa Ginoo diha sa uban, diha sa pagkalawat, labi na inigdawat nato. Wow, sacramentally God is present. May suon mao ni siya ang tao nga taas na siya og kahimatgon. Contemplation is actually to heighten our capacity to perceive God. It's heightening of our capacity. Eskwelahan magindi din katong mga nag-eskwela psychology, di ba? Unsang tinguga ang inyong nadungog? Akong tingog, no? Kung di kumusulti, unsa inyong madunggan? Electric fan, katong nibutog kalit, unsa pa yung nadunggan? Naagi mo'y madunggan. Apan, kana rabay tingog na sa atong palibot? Dili. Dagang tingog. Nganong kana rabay yung nadunggan? Kay kana rabay naabot sa inyong range of perception. Mata, mausad, dunay limit.
Kung atong patasan ang atong range of perception, daghan kitang madunggan, magtanaw wa kag teleskopyo basa walay mag-ali, daghan kay kag makitaan. To have that contemplative spirit is to heighten our awareness of the presence of God. Kanang makita rin nato siya. Ug mauni siya para nako ang pagpahimugso, usa sa paagi sa pagpahimugso. Nga naa na siya actually, ato na lang siyang makitaan ug madunggan. Sama sa akong kasinatian, nangita ko nga ang Ginoo dito sa rainbow's langit. Tuwa day siya sa kaayo sa tao dito sa katedral. Mga igsoon, mangahi kita sa Ginoo. Atong patron actually, mo ni ang trabaho ni San Vicente, pagpahimugso sa presensya sa Ginoo, diha sa kasing-kasing sa mga tao nga nakadungog sa iyang wali. Matoy dako gid kay milagro niya. Kaya sa iyang pagwali, daghan ang mga tao nga makabati nga sila gitawag sa Ginoo. Di ba doon na may wali nga magkatawa mo, kuman kalimtan na ninyo, ay may numan joke ra. Doon na po'y wali nga musuod bitaw sa kasing-kasing. Nakasuway ni mo anak, nga murag ang Ginoo na, o gitawag mo niya. Sa usalang kapulong nga dadunggan ninyo, dunay liso nga gitisok diha sa inyong kasing-kasing. Muna'y buhat niya, iyang gipabati sa mga tao nga nakadungog ang presensya sa Ginoo. Ug ang kining mong presensya sa Ginoo sa panahon ni San Vicente Ferrer, iya pining gidasunan o sa may kanang dason, milagro. Tungkay daghan kayo milagro. Siya ang santos nga pinakadaghag milagro nga gibuhat. Yan ay bawo na mo ana, no? Nakasuway na mo siya milagro? Wala pa. Sus kaluoy din niya eh. Mga igsoon, ang dakong milagro wa lang diha sa kaayuhan. Ang dakong milagro mao nga ang Dios sa tanang higayon nakikuban kanato. Ang presensya sa Ginoo diha sa atong taliwala. Ang presensya sa Ginoo dinhi sa Eucharistia. Atong pangayoon nga unta kitang tanan mahimong instrumento sa pagpahimugso sa presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan. First, by becoming aware of God's presence, to heighten our perception of God. To develop, muna anak magsugod, we become instruments of God's presence kung ma-develop nato ang atong contemplative spirit. Nya kitang tanan naa kay usa ni siya nga atong nakalimtan nga gasa sa pagkakatoliko, that sense of contemplation. Pangayoon nato sa Ginoo nga masinati nato siya kanunay, makita nato siya bisan diha sa mga ordinaryong hitabo sa atong kinabuhi, aron ato siyang mapahimugso diha sa atong pamilya, sa atong katilingban, o kitang tanan mahimong timaan sa presensya sa Ginoo. Amen.